Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, sa 24 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 20 ngadto sa 28. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Kung makita ninyo nga ang Jerusalem palibutan na sa mga kasundaluhan, masayra ninyo nga gunubon na kini sa dili madugay. Unya ang mga nagpuyo sa Judea, kinahanglan managan ngadto sa kabungturan ug kadtong atua sa syudad, kinahanglang mamahawa usab, ug ang mga nagpuyo sa kaumahan, kinahanglan dili moadto sa syudad. Kay mao kini ang adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Niadtuon niyang mga adlaw pagkaalaot gayud sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso. Moabot ang makalilisang nga kalisdanan niining yuta ug mahiaguman niining maong katawhan ang kasuko sa Dios. Ang uban kanila pamatyon pinaagi sa ispad ug ang uban mabihag ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga langyaw hangtod matapos ang panahon nga gitagal kanila. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Mawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Panguyapan ng mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibok kalibutan, kay ang mga gahom sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan. Unya mo tungha ang anak sa tao, moabot siya nga gamhanan ug mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabuon ni ining mga butanga, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan." Mga igsuon ng Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himua kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himua kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug
Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.